Saan mo, Paul? Paul, parasam ni. Pwede sa isumpay ka ng para sa buwang. Nagdali kag sapang lagi. Pana. Mao ni siya ay bansonero sa Kilian's Hardware, mga kasabong. Si Raul Gabasan ang naong murag bansuhan. Oh, may kay mo daw sumpay sa iyang gabas sa bansuhan. Hikapa ko no. Paul, hikapa ba? Unsa man ni Noy? Naong ni lubot. Kanay tiyan puros lubot. Kanay lubot puros tiyan. May sumpay do. Grabe may hay. Okay say mga di kay ba mo sumpay mga gabas dire sa Cordoba, ari alang niyo dire sa Kilian's Hardware si Raul Gabasan. Mao ni siya pangitaala ni. Ilado ni sa mga tindahan og sudan kay di ni mo bayad. Labi na sa Barangay Ibabaw, Sitio Bangkal. Bilakado ko nung malaygay. Okay rin malaygay lawas basta di lang utang. Busa. Oh, smiling siya. Artista na siya karon, kita siya sa YouTube. So ni si Raul Gabasan. Ang manggabasay sa Kilian's Hardware diri sa Barangay Bangbang, Cordoba. Unsa man na? Ha? Kay na po, sinto G's man eh. Oh. Na po. Apresyo. Kuya wala na po. Lipat na ilaw eh. Asa mga dadon mo gabas dong? Ha? Biyahe ta mga ka-idol, mga kasabong. Magkarga ta og hollow block. Og ari tataman